Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang mayong balita. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang mayong balita. Kay ka ang Ginoo, kamong tanan mga nasud, himayaas siya, kamong tanang katawan. Ang lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang mayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy halang kanato, ug ang kamatinod-hanon sa Ginoo nagalugtan sa kahangturan. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug gisangyaw ang mayong balita. Hallelujah, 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 hallelujah. Langgam ka, O Ginoo, sa kilangtan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah, hallelujah. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Langgam ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Tomas nga ngalagaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko o ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha siyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarug sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya, mingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Diyos ko. Unya, mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko din Kristo mayong buntag kanin tanan.
gisaulog nato karon ang fiesta ni Santo Tomas, usa sa mga apostoles sa atong Ginoo. Siya tong Tomas nga gidescribe sa atong ebanghelyo nga nagduda sa gibalita siyang mga kauban nga ang Ginoo nabanhaw. Una nga gingalan nato siya og madudahon nga Tomas, the doubting Thomas. Nagduda siya tungod kay wala man siya didto sa diha nga nagpakita ang Ginoo. Wala siya nakakita. Muna nga si Tomas nagrepresent sa kadaghanan nato kinsa mangita gyud og kana bitawng tangible o visible evidence. Mga kana bitawng makita og mahikap nga kamatuoran. Mo bitaw na nga musulti ta, I love you, kinahanglan ato gina nga ipakita diha sa buhat. Moingon ta nga katoliko ta, sumusunod ta sa Ginoo, kinahanglan ato gina nga ipakita diha sa tuang kinabuhi aron pag matuod nga kita tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Unya kinigong pagduda sahay makadaot ni siya kun kita kutob lang kita sa pagduda. Daghan bitawng mga tao doon ay pipilas ng kaigsuunan kung maabot nga ning pagduda silang kinabuhi, mulaylo na sa pagsimba, mulaylo na sa pagampo, gani ang uban mubiya na sa pagtuo tungod sa pagduda, tungod kay kutob raman sila sa pagduda. Pero kung sama unta ni Tomas, kinsa tungod siyang pagduda nito nga sa pagkasunod Domingo ug didto iyang nakita nahikap ang Ginoo. Sa ato pa di ay kung ang atong pagduda magtuklod nato sa pag-discover sa kamatuoran, sa pag-investigate, sa pagpangita sa kamatuoran, makapalaw sa tuang pagtuo sama ni Tomas. Muna migsuon hinaut unta, dili lang takutob sa pagduda kundi ang atong pagduda magtuklod nato sa pagpangita sa kamatuoran aron sama ni Tomas mulawom ang atong pagtuo. Kita unta sa katapusan moingon, Ginoo ko ug Dios ko. Si Tomas bisan gani ang kamatayon human adto, siya pabilin diha siyang pagtuo tungod kay siya nakadiskubre man sa kamatuoran. Una maigsoon atong iampo, dili unta ta muundang tungod sa pagduda, kundi tungod sa atong pagduda magpadayon ta sa pagtuon sa atong pagtuo, magpadayon ta sa pagpamalandong aron atong makita unsa di ay kamanggihatagon o kahiligugmaon ang Dios. Manindog palihog. Uban ang pagtuo diha sa nabanhawng Kristo, kan sa mga samad maoy timailhan sa iyang kadaugan. Ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa maluluyong amahan. Muingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Naisip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga mulambo og mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo, makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug mosagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Amahan sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, paladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Tomas, higugmaon ug simbahon namo ang imong anak nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mugna sa ako aron napakatapos sa kapit at ubang dalang ako kahuyan ko ang pagkaubos. Lawas ug kalag kining mga hadan sa kanunay mahalong ug sa dayan sa grasya Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawat na sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig o pagmaya siyang ngalan, alang usab sa tapuslanan sa tibukyang santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pagalagad kanimo. Ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga naghalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay, nga diligid mo biya sa imong panon. Pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo, ug nalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon, aron mutabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak, ug gikan diha sa langit hangtod karon, nagaagak sila kanamo, ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Ginoong Diyos sa pagkahuman, Santos, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa nakasantos. Ipadala ang mga espiritu ra pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, nipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini nga siyang matinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimong pag-usam,
Mihatag ninigad si matinunan ug mingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan niini. Ay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo, nga iula lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaani sa puso pagkabanhaw mo, mahamon na maroon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami di sa gugma, Banileo among Papa, Nilberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay desem kaluoy. Dadasan ang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inang ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahong mamahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon maghiusa sa pag-ampo samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Lamo nga anaa sa mga langit, pagpakaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang hipagbuo. Dili sa yuta mayon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka nam karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maigon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga halula. Inuno aluwas sa kami sa utang. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatag kami sa kalinaw ning panahuna ang tinabangan sa kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala, ug malayo sa nakasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay Imo man ang hingharian, ang gahom ug ang himaya,
kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayot tanawang among mga salakol na pagsalig sa simbahan, sibu si mga kabubudon, hatagi kami sa kalinaw gahusay kang abuig hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoong sa kanunay, manaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa tung pag-inigsunay, panagdaig. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas sa dulo ni Kristo mag-ambi ka natin sa kinabuhing dayon. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Oh
Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giilang nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan pinagi sa buhat ug kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadan yung gugmag kalinaw ni Kristo. Panubahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo, karunok sa hapon, atong pagsimbaho, atong pagsimbaho. May buntag kaninyong tanan.